Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Tears in Heaven. Inday, ay naunsa man ka, anong naghilak man ka? Mamala, na ako'y pangutana pa. Oh, unsa man na. Nganong ni amang kupuyo ninyo? Asa man di ako papa? Paminaw ha, kay pasabtunti ka. Anak ka manggod sa pagadaga sa imong inahan. Og wa na mi masayod kung kinsay imong amahan. Kay niabot na lang si mama nimo nga dako na ang iyang tiyan. Hangtod nga gianak ka. Og kami na ang nag-atliman nimo kay naminyo naman ang imong inahan. Mao na ako. Oh, Papalo, Maong ayaw kag nga di ang kauban namo. Ayaw na lang pangutana sa imong inahan kay naa na matoy laing pamilya. Usa pa, ayaw na lang gud og kaguol nga wa si mama nimo. Total ni aman mi nga nagpangga nimo. Ni ako. Unya, ni asab si Papa Lo nimo. Ug niya pagyud ko nga nagpangga nimo. Nga imong papayo. kuratan man tani mo papayo, uy. Kana. Kalit man kagtong nga diha. Wala akong ganahan nimo. Wala gusto na ako makita sa kong pag-umangkon, malipayon. Oh, ay naggulgulay inday, ha? Kay daghan kay mi nga nagpangga nimo. Hmm? Oh, papayo. Mamala, Oh, unsa man inday? hain man di ay si papayo. Ay namisita na sab tingali to sa iyang uyab. Ngano man? Magpabuhat unta kog duyan. Oh, hawat-wata lang. Kaya po ni papayo, uy. Inday! Mamala! Diyan na si Papayo nimo oh. Hala, di ana si papayo! Yo! Oh, nangita man kuno kanako inday. Oh, papayo! Nga naman. Kay magpapuhat ko ni Muktuyan. Oy, pangita na naglaing kalingawan nimo oy. Pangita dito og laing duwa, ayaw nang duyan oy. Ay, sige na papayo. Buhatin na kog duyan ba? Ikanahan mo kung magduyan-duyan, good. Sige na, papayo. Sige na. Pastilan ba ya? Daog ko nang gitahan ning gakos-gakos nimo oy. Ah, sige na lang, sige, sige, sige. Kung di pa lang ni pinangga ay, di gyud ko mubuhat og duyan oh. Ah, dali na, kay buhatan ka duyan. Yay! Yay! Ni anak ko'y duyan! Gunit, gunit niya, gunit og tarong niya kay tabyugon ako ha. Mahuog ko, papayo, ha? Panggunit lagi, aron di ka mahuog. Sige, sige. Sige, papayo. Okay, kadiyot Tabi niya. na. No? Tabi. Op, op, op. Ah! Woo! Nindota, oy! Day, Papayo, lakaw sa ko ha. asa man ka? Busig mangita si Mama Lani mo. Ay na lang nga, namisita ko sa kong uyab. Ah, sige. Ako lang ingnon kon mangita si Mama Lani mo. Uy, nilakaw na sa dayang imong uyuan. Oh, Mama La. Adto ko na siya siyang uyab. Ay, tawga si Papa Lo nimo be. Kay mangaon na lang taog una. Naunsa man ni si Papayo? Nga naghinuktok man na siya. Papayo! Oh, may tuyo ka na ko, hindi? Naunsa di ka Papayo? Guo lagi kikag naong. Ay, sabi lang ko na ako day ha. Naala ko'y problema. Unsa may imong problema? Ah, kuan, may tungod sa kong uyab. Ay, nalang pangutan na, inday, kay di ka gyapon makasabot kay bata pa ka. Ah, pagduwa na lang hinuon dito ka. Oh, Papayo. Mahimo ba? Ayaw pa daw si imong gipahatid gud. Pero naibog na ko ang prinsipa. Eh, saon man na nimo nga. Wala man mahigugma nimo ang Hala. imong uyab. Nagproblema di ay ni si Papayo sa iyang uyab. Inday, Mama La? saka imong papayo be. Ingna nga manihapon na ta. Ah, oh, Mama La. Papayo! Papayo! Uy, hala. Noon sa manis papayo nga naghinuktok man na siya. Papayo! Oh. Oh, Inday. Sorry. Mga una ko ta. Ah, una lang mo kaon dito, Inday. Busog ba ko? Ay, dunga na lang gud namo papayo. Ing na lang si Mama. Mama lang nimo nga busog pa ko. Unya lang kumukaon ha. O musunod ako nimo. Sige na. Oh, sige. Ako na lang inon si Mama lang, busog pa ka. Luoyan ni Papayo, uy. Nag-away kitingali sila sa iyang uyap. Oh! Oh! Uy, ala! Si Papayo nagpusil! Papayo! Tama mo, Papalo! Mamala! Si Papayo nagpakamatay! Hapon sa manihitaboa, Inday. Niingon naman siya mamala nga muuna ra tagkaon. Mao to pagkalikot nako na ay buto og natumba si Papayo. Anak, nganong imo man itaw ni gibuhat? Nganong imo magikutlo ang imong kinabuhi? Eh, di ba niingon ako ni mo nga? Dili ka magpada sa baba. Dili ka magpada sa baba. Unsa man day ang gikagulaan, Papalo? Nagpakasal sa lain ang iyang ina. O, dili siya makadawat nga maadto ni sa lain. O, hindi na nagpakapatay siya. Willie. Papayo! Anak! Mingawa na sa among gipuy-an, uy. Lahi ra kit katong buhi pa si Papayo. Kay na mga panahon nga mag-joke-joke mi. Inday, Mamala, nagunsa man ka dinhi sa gawas. Ay katuog na, uy. Kay may klase ka pa ugma. wa pa man ko daw ka, ah, mamala. Sa may imong gihuna-huna. Gimingaw lang ko ni Papayo, mamala. Ako sab. Gimingaw ko sa imong uyuan. Pero, unsaon man nga wa naman siya. Tungod lang sa babay, nagpakamatay ang imong uyuan. Day, katuog na kay. May klase ka pa ugma. Ah, oh, Papalo. Ay, salamat. Igibuhian sa'yo ron. Pakatabang ko sa mga lihok ko nun sa bahay. Susa, ganong nahitabo man ni mo. Noon sa bilis, Papalo? Oh, ay, Papalo, nga naman ka. Oh, naon sa man na si Mama, Mamala, Papalo? Day, payo kay niya ka na. Wa na si mamala nimo. Patay na. Unsa? Ganun man! Naan ang taas ang dugo ni Mama Luna mo. Og nikalit lang siya sa tumba. Ug hinungdan nga, namatay siya. Unsa? Mamala! Nganong gibiyaan man binimo, Mamala? Nibiya na gani si Papayo na mo. O karon ikaw na sa nagnibiya. Mamala! Grabe ang pagsuway nga gihatag sa Ginoo nako. Kay duha ka mahal nako sa kinabuhi ang nawa. Apan sa gihapon, nagpabilin kong lig-on. Kay niya pa man ang akong apuhan nga si Lolo Boy nga akong gitawag og papalo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagulahan, Tears in Heaven. D D D.